Di ba na nang muabot sa 5,000 ka mga kawani sa Cebu City Hall ang wala pa makadawat sa ilang suhulan sulod na sa usa ka buwan. Wala na magpa-interview ang mga kawani sa City Hall apan ilang ipasabot nga ang kawalay authority sa duha ka mga assistant city treasurer gikan sa Bureau of Local Government Finance kun BLGF. Mo'y hinungdan nga wala mahikay ang ilang suhulan. Wala pa say city treasurer karon ang Cebu City Hall. Gisuwayan pagkuha ang habig sa regional nga buhatan sa BLGF apan walay opisyal nga makahatag og pamahayag. Apan gipasabot sa BLGF nga napadala na ang request sa ilang uluhang buhatan ug ang pirma na lang sa Finance Secretary ang puwang niini. Gipaabot nga mabalik na ang appointment sa duha ka mga assistant city treasurer sa Dakbayan sa Sugbo sa dili pa mapupos karong buwana aron kasugdan na ang paghikay sa mga suhulan sa mga kawani sa City Hall. Sa 5,000 ka mga kawani nga wala pay suhulan, 1,500 niini mga regular employee, samtang kapin sa 3,000 mga casual employee.